kay na hinahinay lang ka no. Kari mahug. Nahindot kayong panahon init kayo. Mura ng Pilipinas. Tara among dumpster diha. Say makikita kog kuan mga maayo pambutang. Walay pagkaon mauwas ta mo ko. Oo, gid ako na. Naglagiting ang kainiton. Ang kainit sa panahon. Lagi. Itan-aw sa na bandung. Kakuha ba na butiya? Nambuhala sa kay ko eh. Nya balik-balik nga riyan na. Hinap si kaya ang lugar nga. Taas ang kahoy. Di Washington, dagag kahoy. May nagpadung. Yung mga tutasawin ko. Ang di na siya nagtaas kay dong. Ha? Dili na siya nagtaas mga tao na video. Gusto na putlon dayon no. Kaya inasag. Kanang murag reels, klase. Sige. Oy, nagpadung. Ay, nagpadung. Nagpadung, oy. Kiduki. Nya aturan niya putlon umabot sa kanya. Nya isumpay na sa bisyo. Isumpay na sa kanya nagmaabot na terapy sa win ko. Donghan? Okay. Sige, kuyog na mo karon kay putigyo inita. Muro nag Pilipinas pero walay singot. Walay singot pero Pilipinas to magtuo imong singot as in dili walay singot. Gusto sa tasing to mag-workout. Mag-workout adong. Noon. Sus wajib na ko kaunang tanan ganina. Katong. Hinam ko sa hotdog ko. Kanya, nagkaon ko gamay sa pancake. Gamay ra jud niya. Ang akong eggs duha lang gihapon. Akong sosis duha, wa na ko. Kaya ang akong pancake ko tigyong tamis atong sa syrup. Wa na ko dai. Ito akong di itan sa to-go box niya. Si Bill mo naga. Ano ti kaunon unya kini? Kulanso at work. Nindot kay la panahon, naglagiting. Mura ng Pilipinas, ari ta padaptin ta diri kay ari na ba ta nadap kuan sa win ko. First time pa nimo sa win ko rin no? First time. Sige. Ato na sa ning inya ikuan niya. Muhunong na ka dinhi. Sige, kuyog ta. Unya, bubalik kami at kami sa win ko kay mag-shopping minimal. Thank you for watching. Bisaya in Washington. Bye. Wala, ato na ta. Di na ni masib, ma'am. Di masib? Or di man siguro na masib parehas sa kuan. Parehas sa. Di masib. Di main. Di cancel. Wag lang. Waiting for guest. Lagi na lang, sigihan na daw Di para sa Facebook kang ma-post nimo. Ay, pag mag-heal na niya ang tupaman. Maging anak gid siguro, ambot lang ka. Hindi na ma-post ay. Ambot na, di man ma-post diri. Wag. Ma-post. Dapat i-end gid nimo. Sa to pa, dili ka kita. Nagdili, di ma-post. As nindot sa Facebook kay mong ma-post. At sa Facebook ay.